Lalawigan sa Sugbong Negros Oriental nabutang na sa meteorological drought matod sa pag-asa. Kini nunod sa upat ka sunod-sunod nga buwan nga minus ang pag-uwan nga nasinati nga epekto usab niini atong sayran pinaagi sa report ni Loan Merondina. Base sa latest climate outlook sa pag-asa, padayon paghihapong masinati ang epekto sa El Nino phenomenon hangtod sa buwan sa Mayo. Sa actual rainfall data sa pag-asa niadtong Marso 19, nasinati ang way below normal rainfall amount kun hilabihang ka menos nga pag-uwan sa halos tibok bahin sa nasod nga makita nga anaa sa color red. Dinhi sa Central Visayas, anaa na sa tulo ngadto sa upat ka sunod-sunod nga mga buwan nga hilabihang ka menos ang pag-uwan nga nasinati. Natay reduction ng more than 60% na tubig ulan na as of karon na nare-receive. And sa atong assessment, base sa data sa March 17, so gideclare na sa Central Visayas ang Cebu, Negros Oriental Province as drought and Bohol and Siquijor is dry spell condition. Ang epekto sa El Nino nasinati na sa pipila ka bahin sa lalawigan sa Sugbo. Sama sa Haklupan Dam sa Talisay City, kansang produksyon sa tubig miubos og 10,000 cubic meters sukad pa niadtong buwan sa Pebrero. Miuga na usab ang Mananga River habig sa Haklupan Dam. Samtang niadtong Domingo, Marso 17, gipasirada na usab ni Oslob Mayor Ronald Guarin ang Tumalog Falls nunot sa kadaghang reklamo sa mga turista nga iyang nadawat nga ni menos na usab ang tubig sa falls. Layo ra kaayo sa katahom niini niadtong wa pa masinati ang El Nino nga abunda sa tubig ang Naasoy Falls o gani usa kini sa mga paboritong destinasyon sa mga lokal ug langyang turista. Base sa social media post sa Oslob, sukad pa niadtong Enero na matikda na ang paghinay sa aga sa tubig sa falls. Matod sa pag-asa, bisan kun anaa na sa 62% ang tsansa nga masinati ang La Nina sa mga buwan sa Hunyo, Hulyo ug Agosto, apan pabilin gihapong masinati ang menos nga mga pag-uwan sa buwan sa Abril ug Mayo. Hindi ibig sabihin na ngayong season tumataas ang chances ng La Nina is mararanasan na natin ang impacts ng La Nina. So ang pre-developing La Nina is also contribute to below normal rainfall conditions. The impacts of La Nina is naasa last quarter of this year. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.